Di ta magpasagad og husga sa tawo nga wa magpautang nato. Kay wa ta kahibaw nga naa po na siya obligasyon sa iyang kaugalingon, sa iyang pamilya. Nya imo dayong ihusga nga tihik man ang bayanan na, dalo, murag kinsa, hilason, naka-abroad ra, murag kinsa, inana ba? Wa ka kahibaw, naa po na siya obligasyon sa iyang pamilya niya. Imo na dayong i-judge ingin ana. Naanay bills nga gibayaran, ay gipa-eskwela, mga baryo nun. Ang kinabuhi mo diri sa abroad, dili basta-basta kamo di ano makaingon lang jud mo nga hayahay, dili basta-basta ang kinabuhi diri. Mahal diri. Mahal ang palaliton diri kung i-compare diha no. Mahal kinahanglan mo kayod pug ka kaya di porket naay trabaho akong bana ako mag-sitting pretty no. Naghimo pug ko kanang way nga makatabang. Inana ra jud. Nya wa ka na pautang nga, imo na dayong gipanabi nga inginana. Napamanggug kay utang pod. Bayari sa tay mong utang para makautang na po kag usob. Kanya imo na dayong gidaot og inana. Abi ko di mo no. Normal ra man ang naiutang pero usahay man gud abusado ba. Kanang kami diri no, ako i-address lang nako ako. Dili biya pod siya lalim kay kanang mag-send lang sa imo ha padala katong das niagi. Siguro 7 months na no, pa nimo bayari. 7 months. Ako maningil kay narugod na nimo ang bayad ka. 7 months na. Dili basta-basta kay mo travel pa ko dito sa Western Union para maipadala nimo no. Kuan jud siya kanang naay kinahanglan jud gahin kag oras para moadto dito. Gahin kag gasolina. Imbis nga na kay buhaton na ng mga orasa. So nag-exert jud ko effort para mag-send sa imo ha. Wala pa ko nimo bayari nya. Daghan na kayo kag mga miss call dito. Tawag sa akong ang WhatsApp, miss call sa ako ang Messenger, mao na. Ingon ko nimo akong ni-reply dito negative di ba ning ko wala sa ko ikapahuwam, pasensya na wa ko ikapahuwam kay wala pay namayad unya ako nang girimit sa ako ang supplier para makakuha na pug bagong item. Nya karon kay ibo mo kong gipanugilon nga inana kadto moabot man na nako jud di man jud wa man jud asong makumkum. Ta maginana no. Normal ra jud ang utang pero ayaw pug palabig husga. Kung ako ko mangutana be na ako diri o na ba kay natunol nako sa panahon nga naglisod ko.